So, manapod sa guys, i-appeal na po ko og Labak Community Run. This is every Friday, guys. And today's sponsor is PhilHealth Butuan City kay napod sila gitay up ani guys ang konsulta. Bali, libre ra ni siya guys kung gusto niyo magpakonsulta sa inyong mga sakit. Na sila yung mga designated hospitals nga ilang katay-up na mo na siya PhilHealth Consulta. So na sila mga libre nga foods o kandigani o libre coconut juice og daghan pa kay na foods di sa sulod guys. Actually kini nga run guys 7 kilometers and 5 kilometers. So ako akong gipili ang 5 kilometers. So mao na nga sa Yoko ni abot o na coconuts. Free lang na siya guys. Og ni abot na ang tanan runners guys. Look at that. Grabe kadaghan. At least 300 runners na nga ni appeal. Every Friday guys na ay kanya-kanyang sponsors. Kay kini nga Labak Community Run, tanan team pwede mo appeal as in tanan group. Pareho sa amo kami nga grupo Butuan Runners Club man ni. Og isa sa worker po sa PhilHealth is Butuan Runners Club. So daghan kay ni siya nga clubs guys nga nang appeal. So mo na nga daghan kaayoy runners. Wala ni siya registration kabibo. Yes, wala ni siya registrations guys. As in every Friday mo appeal lang mo run. And then, naamoy free snacks pag abot sa finish line. O, nag-stretching na sila din na pagkadaghan kaayoy runners nga nangapil guys. As in, kaning paagi po na aning Labak Community Run para ma-training po ang mga runners. Especially kung na sila yung mga incoming events na ilang apilan. So, naka-training na sila. Yes, guys. Aside from our running schedule, Tuesday, Thursday, and Sunday for our club, ga-appeal po ni ani every Friday. Kay mostly ang nag-organize ani gyud kaning Labak Community Run. Also one of the members po sa Butuan Runners Club. So, mauna siya guys. O, pagkadaghan kaayo. Gana, mga friends na namo, mga ka-group na namo. O, nangapil sila. O, big show. Meaning, anong big show? Butuan. Tapos, ang ubos, Runners Club. Mo na among t-shirt. Official shirt sa Butuan Runners Club. Actually, daghan mi t-shirts guys. Kani bag-o ni namo nga t-shirt na or singlet. So, ni ato sa ako ani guys sa akong sakyanan kay nag-change ko sa akong sinina. It's because grabe nako kabasa guys, as in basa kaayo ang inyong ante. Yes, na pagkuha nga pasalubong para sa akong friend from ko sa Germany. So akong gi-check din na guys kung naabay akong messages kay isang naka-phone ang akong gidala. So wala ko'y message. So ibilin lang sa Carlalo. Mag-ilis ako guys kay basa jud kaay ning akong singlet or akong what is this? Yes, we call this singlet guys. Mag-ilis ako kay grabe jud guys, kabasa kaayo akong sinina. Magbubo lang tayo ng sports bra bitaw ta guys, wala problema. Naka-sports bra man, so okay lang na siya. Di man jud totally bald. Charis o ilisa ta ay ta mo balik dito sa PhilHealth building. Kay grabe jud na ako kabasa guys. 5 kilometers lang or ambot lang kung ambot kong 5 kilometers kaya na-stop akong Strava. Murag 4 kilometers naman yata akong na-record. Yes, murag 4 jud akong na-record guys. Yes. Kay actually late kaayo ko ni abot, nag-start na ang run. Pero at least nakaapas gyapon
mi sa ila kay namo koy kaubanan pud nga duha ka buok nga na late gipaspasan og dagan guys, Ginoo ko, naghangak-hangak ang inyong ante. So siya guys, prepare lang na ako ang ako mga dalhonon, and then mo balik na ko sa PhilHealth building. Okay, let's go na. Baktas na puntag balik. Kay layo kay atong na parkingan guys. It's because puno na kaayo ang parking area. Okay, so kanang akong t-shirt. Sa Butuan Marathon man na siya nga official shirt because nag-martial rami sa among padagan atong last year pa na siya guys. I think that is Labak man siguro ni. Labak Butuan. Okay. So, going back to the building na pod kay kuan ni guys na may buffet sa among kuan group. Buffet para mangaon ni. Sa group lang na namo. Pero daghan pa food sa gawas guys. As in, super daghay pagkaon. So, gabaktas pa ko ana guys, going to our starting line. Ang uban ani guys, mga nanguli na going to their houses. Kay Friday ba yaron guys, daghay work. So, napay mga work sa mga runners. Grabe nila kadaghan guys. Daghan paghapon sila. And then naami sa sulod. Diha nagsugod naming pangaon. Yes guys. Ako mga kaubanan, mga members na sa Butuan Runners Club. Siya guys. Daghan kaayo'y tao guys, especially sa gawas naman may sa sulod ani sa building. So nangaon sa mi kay gipanggutom ang mga runners. Actually naapagyapoy program sa gawas, padayon ang program, padayon ang awarding. Okay, mo na siya guys, PhilHealth Consulta in collaboration with Labak Community Run, 7 kilometers and 5 kilometers. Muna siya. Muna ang mga foodies guys. Eggs. Yan. Kana.